Negosyante nga modus ang pagpaihi og krudo patay human ni sideline sab sa pagnegosyo og shabu ug naangin sa bypass operation o gihimong bypass operation sa kapulisan. Atong saron ang detalye niini pinaagi ni Argel Relator live. Argel. Gawas na patayng suspect, arestado sab ang live-in partner ni ini ug duha pa ka kaubanan tungod sa conspiracy. Makita sulod ni ining lugar, gipalibutan og trapal. Ang mga dagkong drama ginasudlan matud pa ug krudo nga ginasuyop gikan sa mga tanker. Apa nasuta agawa sa pagpaihi og krudo, nagabaligya sa biyahe og shabu ang nagrenta sa mong area nga si Roger Lucerna alias Bogart 39 anyos, kinsa dead on arrival sa ospital. Human matud pa misukol sa gikasang bypass operation. Pipila lang ka metros ang gilayon sa krudo for sale business ni ini sa Barangay Lizada proper, Turil District, Davao City, alas 2 karong hapon. During sa transaction nagkaroon og armed confrontation resulting to nagkaroon shoot out, in which case ang ato ang suspect gidala nato sa ospital. Na-recover sa crime scene ang kalibre 38 nga baril ni ini o gibanamadaang ana sa 50,000 pesos nga kantidad sa gituuhang shabu. Kaya ang iyahamang gud usually customer according sa to ang informante iya mga customer is mga tanker driver. So ang mo gud ani musulod ang tanker dire tapos magkuha og krudo. Igo na lang sa paghilak ang live-in partner ni ini nga si alias Jane, kinsa arestado sab ug duha pa ka kaubanan niya sila si alias Boards ug alias Nino. Kung kaipon ako siguro sila ako man jud to siyang ginabadlo. Pero nakabalo ka nagabaligya sa illegal na droga. Ako siyang ginakasabaan sir pero wala jud ko ang kabaligya na gaaway jud bisan tinuod lang. Ako siyang ginanunaw na ay mga anak gagmay pa. Unay mo palit og gasolina. Nay mo kuan itunol ra pud sa mga ginagmay ra mo gamit para kay panggabi man ay mong kuan diri trabaho. Nagmagahi pa ang mosakay sa patrol car si alias Jane. Nagikan matud pa sa Panabo City, Davao del Norte ang supply sa napatayng suspect sa illegal nga droga o ginatagtag diha sa area sa Panabo paingon sa may saksa o kasong paglapas sa Comprehensive Dangerous Drugs Act ang atubangon sa live-in partner ni ini ingon man duha pa ka dinakpan. Okay, Argel, doon na ba plano ang kapulisan nga imbestigahan po usab kutong uban pa nga mga gapaihi o mga krudo nga posibleng nalambigit po sa pagbaligya illegal nga droga? Yes, kinalantaw ka na sa kapulisan no sanglit illegal ang pagpasuyop og kining mga krudo gikan sa mga tanker. Ingon man posible po daw nga dara drug session kining mga drivers sa mga tanker nga ilang ginapalitan pod sa krudo. So subayon karon no pinaagi sa katong mga nasakmit nga mga cellphone o mga communication devices nga nakuha sa tulo ka dinakpan kung kinsa pa ang posibleng dunay kalambigitan sa illegal nga droga sa maong hitabo. Okay, daghang salamat Argel Relator.